Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. O yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome back sa atong Palamay Drama. O karon mag-upload na pud ta sa ato ang makalingaw kaayo nga drama o part 95 na ta mga listeners. O dili na to dugayon, magbasa rin ta sa comment no atong basahon dayon. First comment na to si Ma'am Valvina Tafalis. Salamat na ana sa bag-ong upload sir ug daghang salamat kaayo sir sa makanunayon nga pag-mention sa akong pangalan. Salamat po kanimo Ma'am Valvina Tafalis sa imong pag-comment pirmi no. Daghan jud ka salamat kanimo ma'am nga naadjud ka pirmi ga comment sa ato ano o isa jud ka na appeal sa atong pag-intro vlog karon. Daghan jud ka salamat kanimo ma'am ug amping-amping dia sa imong trabaho ma'am. O shout out di ay sa imong pamilya na dia sa Butuan City. Si Ma'am Marisa Hilua. Salamat idol sa kanunay pag-mention ako. Makalingaw, makarelate, makatawa lang ta og kalit, usahay pod makamingaw nga drama. Pinanamo nga ni Adre nangita og panginabuhi sa laing nasod. Salamat kayo idol. Daghan po kakasalamat kanimo Ma'am Marisa Hilua no. Nga maski sa imong kabisi sa imong trabaho gatagan gyapon nimo og panahon pagpaminaw sa atong drama no. O salamat jud kaayo. Ya, og amping-amping sa imong trabaho da ma'am. Og shout out dai sa imong pamilya pod nga nasa Butuan City. Si Oscar Abayadog. Salamat na sad idol og bintaha jud nga maglikay na lang para way magmahay sa kaulayhan. God bless idol. Mao jud na ang buhaton Oscar Abayadog do. Mas maayo maglikay na lang mintras sayo pa. Basin magmahay matud pa nimo basin magmahay ng unya sa kaulayan. Salamat kay kanimo Oscar Abayadog sa kanunay nimong pagsunod sa atong mga drama. Edgar Palma. Salamat na pod idol sa drama. Salamat pod kanimo Edgar Palma. Si Vilma Amor. Sakpan sa bana lagi impas lingawa kaayo drama. Sakpan dud no katong last na tong gi-upload no. Nasakpan sa bana ang baig no nangabit mong gudto siya. Salamat day kanimo Vilma Amor sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Si Mirna Urban, hi sir, thanks again sa new upload. Salamat pud kay kanimo Ma'am Mirna Urban. Pirmi jud ka nga paminaw pud sa atong mga drama no. Sa imong pag-comment pud Ma'am, salamat jud kaayo. Si Karen Baroy, lingaw na sad mi paminaw sir sa new upload nimo, more drama pa. Salamat pud kanimo Karen Baroy sa kanunay nimo nga pagpaminaw sa atong mga drama. No? Daghan jud ka salamat si imuha jud. Si Susit Palmiros. Salamat idol sa bag-ong upload nimo. Isa jud mi nalingaw sa maanindot kaayo nga drama. Padayon lang sa pag-upload idol kay naarami pirmi minaw. Salamat jud kay kanimo no Susit Palmiros. Nga naadjud ka no. Pirmi ka suporta ug pagpaminaw sa atong mga drama. Sa imong pirmi pud pag-comment. Salamat jud kaayo. Si Dayan Balir, salamat idol sa pag-mention sa akong pangan. Salamat po kay kanimo Ma'am Dayan sa imong pagpaminaw sa atong drama no. Si Tofer Valdez, basta maoy ginadili idol, manggabit jud. Salamat idol sa upload. Ambot nga nung kining ginadili, mao mo doy lami no. Patud pa ni Tofer Valdez. Salamat kanimo Tofer Valdez sa imong pagsunod sa atong mga drama. Si Helen Basil. Nanajud among giwat idol nga upload nimo. Salamat kayo. Makatawa na pud mi ani. Salamat pud kay kanimo Helen Basil sa imong pirming pagpaminaw sa atong mga drama. Sa imong pag-comment pud Ma'am Helen. Si Judith Sakia. Thanks again sir sa new upload. Enjoy kayo mi. Salamat pud kay kanimo Ma'am Judith Sakia no sa imong pagsunod sa atong mga drama. Si Bobby Karel, more drama pa idol, pani kayo. Salamat jud kay kanimo no, Bobby Karel. Na pirmi na ka mag-comment sa tuwa. Si Nilda Yikik, salamat kay nimo idol sa pag-upload ug pirmi jud ko mag-comment nimo idol para mabasa nimo pirmi. Salamat pud kanimo Nilda Yikik sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama. Si Christopher Valdez, salamat na sad og dako idol sa pagpaspas nimo og upload dili jud mi mabitin sa drama kay malingaw jud kaayo mi. Salamat pud kay kanimo Christopher Valdez sa imong pagpaminaw sa atong drama. Si Ana Listi. Makatawa man sa taan ni oy.
Salamat kanimo Ma'am Analisti sa imong pagpaminaw sa atong mga drama. Si Jojo Buna, may gali ang bana wa jud na dayon og pusil ang kabit ug ang asawa. Na jud tay pagtulun-an gapon aning drama. Salamat kayo idol. Itong last na itong i-upload no, gipabuthan sa bana, may gani kay wala daw dayon patay itong kabit o iyang asawa no. Salamat kay kanimo Jojo Buna nga naminaw jud ka sa atong drama. Si Romy Boy, salamat kay idol sa pagpirmi o pag-upload, malingaw na sad mi. Mao jud akong mabalos nimo idol ug ang pagpaminaw o pagdili pag-escape ads idol. Sige ra mi katawa diri idol, maminaw mi daghan mi diri pista diri man gud sa akong uyab. Happy pista day dia no, Romy Boy sa imong uyab. Ug salamat kay Romy Boy sa imong pirmi jud pagsunod sa atong mga drama, pirmi jud kang laminaw no. Ug sa imong pagwalay skip pod, Romy Boy, salamat kayo dako kay nang tabang sa ako Romy Boy no. Magatigom tag sinsilyo lang Romy Boy no. Makabawi ta sa atong hinaguan nga pag-edit. Milencio si Chico. Mayong adlaw idol, dugay ako naminaw sa imong drama. Gibalik-balik na ko paminaw kay klaro kayo. Shout out diri sa Zamboanga City. Salamat kay sa imo Milencio sa imo dayang pirmi paminaw sa atong drama o karon lang pud ka naka-comment sa tuwa no. O salamat kayo sa imong pag-comment sa tuwa nga na-appeal ka sa atong pag-intro vlog karon no. Daghan ka salamat kanimo Milencio. Shout out diha sa Zamboanga City. Si Arlene Berlin, salamat ka idol sa makadaghan lingaw kaayo mi sa drama. Salamat pud kanimo Arlene Berlin sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama. Salamat jud kay mo Arlene Berlin no. Si Chrislyn Tapaw, salamat sa inyo upload idol, nalingaw jud ko sa drama, more drama pa sir, God bless. Salamat jud kanimo Ma'am Chrislyn Tapaw nga naadjud ka pirmi ga suporta sa ato ang mga drama no, nga pirmi ka paminaw. Salamat jud kay kanimo diya ma'am. Kabalo ko ma'am nga busy jud ka sa imong trabaho diya o hatagan jud ko nimo panahon sa pag-comment no. O nalipay sad ko ma'am wala kami biya sa ato ang pag-comment no, nakakapirmi. O salamat jud kay kanimo. O usbo na ko ma'am, salamat kay kanimo. O amping-amping diya sa imong trabaho. Sugar Santos, salamat again sir sa new upload, comedy kayo. Salamat po kay kanimo Sugar Santos, kay kini atong drama. Makalingaw jud kayo gapo no. Si Catherine Sulip, thanks you sir for new upload, very funny. Salamat po kay kanimo Catherine Sulip sa imong pirmi jud pagsunod sa atong drama. O isa pud kang na-appeal jud sa atong pag-intro vlog karon no. Isabel Sirna, pirmi jud mi nalingaw idol, basta imong drama gisi jud among babag kinatawa hastang lingaw kaayo. Salamat pud kanimo Isabel Sirna nga pirmi ka comment sa ato ano. Ug daghan jud ka salamat kanimo pag-usab. Si Arnold Burnal, idol, nagpasalamat akong igagaw nga si Warren kay tungod sa imong drama, buros na iyang asawa. Salamat daw kaayo sa drama nimo kay sige daw siya paminaw sa drama. Salamat kay kanimo pod no Arnold Burnal sa imong pirmi pagpaminaw ug si Warren ang imong igagaw nga buros na pod iyang asawa no sa pagpaminaw sa atong drama. Salamat kay sa inyo diha. Ug si Lina Buna, salamat na sad idol sa kanunayang pag-upload. Maminyo na jud mi aning kalakihat tungod sa drama nimo idol, mahimuot kayo mi. Mas maayo ma'am nga maminyo na ka ma'am no. Good luck sa imo ma'am, sa imong kaminyo no. Salamat kay kanimo ma'am Lina Buna sa imong pirmi pagsunod sa atong mga drama. Si Alfie Lucina, thanks idol sa new upload, super comedy kaayo. Salamat po kanimo no. Alfie Lucina sa imong pirmi pagpaminaw sa atong drama. Si Verna Siroy, hi sir, thank you kayo sa pirming paglingaw namo. Maura jud among lingaw mintras gatrabaho mi. Salamat po kanimo ma'am Berna Siroy nga maski sa imong kabisida sa trabaho. Minaw gapon ngano, daghan jud ka salamat sa imo sa imong pag-comment ma'am. Salamat kaayo. Si Music Lover Mix, dol lingaw kay mi sa imong drama, grabe namong katawa o sa kabit-kabit. Basta nay kabit-kabit no, malingaw mo jud ta no. Kay nindot mong ang mga istorya basta na ikabit-kabit ba. Ya, kini atong upload karon nagapoy kabit-kabit no. Jud malikayan enjoy jud kaayo basta na ikabit-kabit nga atong mga episode no.
Salamat kay kanimo Music Lover Mix sa imong pirmi pagpaminaw sa atong drama. Janice Ramos, kadaghan uwagan sa world. Uy, sakto jud ka ma'am no. Kay ug wala na yung ingon ana, magluyang pud mga tao. So kinahanglan jud na siya no kay energy ka no. Kinahanglan nga energetic jud kayo ba no. Labi na atong mga listener karon diha, atong mga amigo diha no. Ganahan jud kay na sila basta ingana nga drama no. Shout out sa inyo diha mga listeners no. Nga naminaw karon. Si Richard Isko, salamat idol sa bagong upload nimo. Mao ni ipaabot sa among silingan diri migatapok mi sa balay. Salamat po kanimo Richard Isko. Nagtapok mo diha karon no. Salamat kay sa inyong pagpaminaw sa atong mga drama diha. Si Lucy Silma, nice drama sir. Enjoy kay mi, sige lang mi ngisi. Paminaw, salamat kay sa makalingaw nga drama. Salamat po kanimo Lucy Silma nga nalingaw jud ka sa atong mga drama no. Kaya kini atong drama, lingaw-lingaw lang dyan siya, no? Pang good vibes lang, no? Pawala sa mga stress sa atong mga inadlaw nga pang patrabaho, no? Si Judy Primo, hala, kabig pa more. Salamat idol sa pag-upload more drama pa. Magkalingaw dyan, basta na kabit-kabit ng episode, no? Daghang ka salamat kanimo Judy Primo, sa imong pirmi pagsunod upang paminaw sa atong mga drama. Si Cathy Bando, thanks sir sa new upload, basta kabit-kabit ang drama, daghan jud na ganahan. Tinuod jud na no. Basta nay kabit-kabit ang episode na to mga drama, daghan jud na ganahan kay makalingaw mo gud ang istorya no. Basta na jud mga kabit-kabit. Salamat kay kanimo Cathy Bando sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong drama. Si Krisdan Villa, makatawa man ta aning mamatay man. Bago na tong komentar si Krisdan Villa. Salamat kay kanimo ma'am sa imong pagpaminaw sa atong drama o sa imong pag-comment sa atong channel. Isa jud kang na-appeal po sa atong pag-intro vlog karon. Daghan jud ka salamat kanimo. Amanda Torres, ang gugma idol mura na nagtin-aw nga dagat mulubog og daghan makisawsaw. Kulba jud hugot gyapon ni kulba hugot ni Amanda Torres no. Ang gugma mura dagat lubog daghan makisawsaw. Salamat kay kanimo Amanda Torres sa imong pag-comment. Si Joseph Bacaro, ako idol bisan pag usahay dili ako masabtan ang akong asawa, dili jud nako siya biyaan anak ng gugma. Salamat pud kay kanimo Joseph Bacaro no. Nga naapod ka pirmi ka paminaw sa atong mga drama. Si Vika, ang gugma mura na nagboxing sa wala pa nimo gisugdan, kinahanglan andam naka masakitan. Kulba Vika wa. Vika kulba gapon ni hugot si Vika no? Makalingaw ka po ng commenting Vika no? Mura daw boxing ang gugma. Sa wala pa nagsugod, andam na ka nga masikitan. Salamat kay kanimo Vika sa imong makalingaw ka nga comment. Ug mao to mga listeners, tanan ka comment sa tuwa sa Fart 94. Ato nasugdan mga listeners atong Palimay Drama Compilation Fart 95. Ako si Joe. Ginaingon sa Tagalog pa, grabe na ka. Mamangka ka sa dalawang ilog. Mao kining nitabos ko kinabuhi nga dili ako mahimong may kalimtan. Nang mamangka dalawang ilog. Unsay magminyo ka na. May nakita ko babae nga may kompakaslan. Unya ako, Jaw. Wa na ta. Ingon ana lang kasayo nimo. Lain po kay ikay kompakaslan Crisilda. Dili mahimong magpakasalta. Kay may bana ka. Og tuan espisuhan. Nahadlo ka ba sa akong banang piniriso? Wa man, nanagana lang ko. Kung magkagawa siya espisuhan, kuya akong kinabuhi. Kuyawan mga ikong tuwa pa siya suod. Unsa na ka magkagawas na. Sabta ko ha, Crisilda. Kinsa ang babae nga imong pakaslan, Jaw? Oh, sorry. Di may musultihan di ka. Kaya basig manghilabot ka sa mong kinabuhi, Chris. Ma? Nari ka sa bahay? Milagro. Uban ko sa akong pag-inom, Marites. Ay, basag dako kag problema no, mo inom jud ka uy. Mag-inusara na sad ko ini. Kay? Magpakasal na ang akong boyfriend. Uy, sus. Baya si mama. Hilak-hilak man, uy. Hapit na mo gawa si papa sa prisuhan, ma. Mas mayo nga magminyo na ng imong laki. Og dalipay ka. Siyempre. Kay
Kay perminam kang magpuyos ato. Mamatay ko kung wa ko'y laki, Marites. Sus ay, soltera na ni mo oy. Kani adto bitaw dihang naprisos papa. Mosad na imong gisulti nga mamatay ka na kay wa nas papa. Karaang dialog na ng imo Mama Criselda oy. Sa ato pa di ay bayjaw. Katapusan na ninay mong pagpakigtagay namong imong mga barkada. Kay magminyo naman ka. Lain na sang katapusang tagay, Ludoy, oy. Muram nung mamatay na. Saktos Lodoy Jaw. Kaya kung maminyo ka na, may asawa naman kang mupugong nimo nga, dili ka na makikiinom na mong imong mga kabergs. Ay, di po may mumpungan ko sa akong gusto, eh. Magiginom ka po ko ninyong ako mga kaparts. Kung mao ka na, sky is the limit ka karong gabi na. Let's paint the town red. Ay. Tagay! Tagay, basa, bay. Ay, isa? Sige sila, nanawag na. Ay. Hello, Isilda. Ay. Hello. Magani makasal. May nag-check naman. Ari ako sa bahay, please. Sorry. Nisada ko sa kong kagalingon nga, dili na ko nimo. Sabta ko, Chris. Asa ka karon? Kaya naunti ka, Jaw. Magkita ta, Jaw. Sige na. Ma, unsa naman sa nimo gilak-gilakan ya oy? Kisa nimo ikasulti cellphone? Imo na sa nang laki? Kapoy. Mulakaw ko. Ayaw biyai ang bahay. Asa man ka? Hubog ka ra ba? Ano paglakaw? Musakay ko, oy, gaga. Kadugay ka na kung maabot sa kung maglakaw ra ko. Karaan, bahala ka maoy, tiguang nabitaw ka. Hoy, ayaw pagsultig panapos, Marites. Kay matiguang rabapod ka. Maingon ini ka ang imong itsura parihas nako kung matiguang ka na. Ay, sige na ay, lakaw na maoy, sabaan mo eh. Magsakay lagi ko. Kinahanglang makikita kong Jaw. Chow? Wa ba ko masayop sa kong napati? Chow angan sa laki ni Mama Criselda. Rolly, gawas ning Silda. Makigsulti ka nimo si Warden. O ang tuyo. Bahin siguro sa imong kagawasan. Usa? Makagawas ako ni Presohan? Ay, wala lang kusog gadagan ng imong jeep. Nagdali ko. Excited ako makita sa akong asawa sa kong uni ka iha. Kung nagdali ka, nagtaksi na nung ka. Oh. Ay. Ikay ko sa Presohan. Karoon ako nakagawas. Ako ba'y gisapot na ko karon pag yun. Kaya wa ko patrudya ka sa akong asawa. Swerte karon ba'y kay nagpugong pa ko sa akong kagalingon. Di pa ko gusto mo balik ko suot sa Presohan. Hindi may labot ako. Bida. Pagkaswerte gidro ni mong adlaw bay. Ilugar lang ko parehog. Kaya tingali dun na mo baling liog. Lugar! Lugar na ko ba'y? Kanaog na. I like plete. Litsi kang tawhana ka. Litsi ka! Ay gubang akong adlaw na. Animal ka, Jaw. Nganong wa man kamusulti nako nga si Marites di ay ang imong pakaslan. Mao di ay nga sa huwis mo nagpakasal. Isilda, mahangyo ko ni mo. Ayaw may sabukan ni Marites. Isilda! Oh, Isilda! Isilda! I miss you. uy, I miss Rolly! Pa, pag binuutan na ha.
Ay na nang init-init pirmi ang dapat kalmado lang yun kanunay. Mano ganay akong buhaton, anak. Kay di lalim mo magpuyo sa prisuhan. Huot kay Silda. Muramig maglilubtan na dito. Huot kaayo. Maintin kaabot ka pa sa akong pagpakasal pa. Pero sa huwis lang may magpakasal ni Chow. Praktikal lang ko. Bitaw. Mao sinay sakto, Marites. Aron dili mo mahigot sa utang alang anang inyong mga gasto-gastos kasal, ha? Basta ang importante magkasabot wang managtiayon. Ayun, hain ang imong bana, ha? Gusto kong makigsulti niya. Dali pa. Ipaila-ila taga sa akong bana. Di mo tipo ninyo bahay si mong bana. Kuyawan ko di mo nga, di ka magkapugong. Masagpan ta si mong baning ex-convict, kuyaw. Adto ka magbantay kang Marites. Kay perting isugaan ng anak ka. Liwat na siyang amahang ex-convict. Ma? Chow? Hindi si Papa Rolly. Pa? Ma? Ciao. May mo bang kita'y magsulti nga gitar ang duha? Chow, hindi pa ta mga tug. Lam ng kapi. Papakudo ka, Nasa ka ba, uy? Kailangan ko si mong pangupaw. O sabay mong problema, ha? Wa man. Kuyawan ako sige sulti sa mga maritista. Nagkailade siya na ako. Una kay bawo siyang uyabi siyang asawa nga si Crisilda. Ug mamangita kong bahay. Araw mo kapuyan ni Marites. Dili may magtipon ming tanan sa ilang bahay. Di ko makatog. Ay, kakapos ko lawas ha. Paghakot sa atong mga butang. Naon sa masad ka, uy. Namalhin pa mong gitag kapuyan. Dito ron tatapuy sa Mumbai. May dito kay watay abangan. Mas nindot ko na maglain ta, Marites. Kaya doon tayo privacy ba? Karon kita luha ron. Mayo ini lihian din nato. Magturdyak din tayo din eh. Ron, mamabdos na ka. Ikaw yun. Turdyak ka ta. Marites. Kalain na ni Terjak ka, uy. Magpananghiray man. Nangigot, di pala ka musugot. Masugot, uy. Kana pa. Ini-okay ka ini. Okay na ko, ano, uy. Noipi. Sino yun? Sino yun? Noipi ba? Ikaw ba? Noipi, ay hinay na ka ito. Okay, kini. Sige ka na. Slowly but sure lang, ha? Ay, kung pasakit kay first time, biyanin ako. Okay lang. Okay, bahala. Ulit. Kisa mo ron. Ay, kinsa na? Ako ni Marites, si Mama Crisilda ni mo. Ablihi ko. Ay, Ang samnis, mama, eh. Ma, nga naman, nasabay mo tuyo. Pasudla ko. Anhi ko matog sa bag-o ninyo Pinoy anak. unsa? Unsa kuno? Hindi ko na siya matog. Unsa kuno? Unsa man. Di na mahimo. Iptasa na, ikadiyot. Ma! Kadiyot, uy. Ma, sorry. Di na ako maablihan. Ano man? Pa naipot. Di masugot si Joe. Sorry, ma. Nabuang siya. Tungod sa man, gusto siyang ibulgar na ko ang tanan niya baho? Gusto ba siya? Or animal. Ibtala ba? Unsay baho nga ingon ni mama? Unsa? Ay. Sulti ko! Unsay baho nga giingon ni mama Crisilda? Unsa, Joe? Huwag kang mamangka sa Huwag ka sa busog gibati ato higayon na. Nahadlo kong may boss Marites o yaming duwas yung mama Crisilda. Kung masakit o nervyos, di may magsama ko dako ang mama ni Marites. Pero ko permi, ini kapatid ko ingon ni Crisilda. Naratol mo na yung buhay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mayong. Ginaingon, pait gid ning gamay unya mubo tag armas. Kay nga atong asawa, oras nga makatilaw og laing lalaki nga dako og taas, mabian kita og asawa.
Mao kining nitabo ko kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Nga mahan iya magisultihan nga dako sa gusto nimo. Wag yun mo. Mo sa bitan sulti ni Bay Carlos nako. Ibog na ko sa Maribik. Ako pa nimo bay. Bay naman Oh, ka. pa. Anak di ay. Ako pa nimo nak no. Oh. Kanas maribik nga imong mao nay panguyaban nimo, mao pangasaon nimo. Talang saon na kayo na nga pagkababae nga nakagustong mayo sa lalaki. Ang uban diha, musugot raman bahala guay gusto. Nindot na siya pa pero hindi na ko type tas Maribik oy. Mao ba? Manong di man nimo siya type nga gwapa man ang bahan ng nindot paglawas, puti gyud kay panit. Dako kay siya pagkababae oy. O ka na kay dako na siya. O klaro lang nga ang iya dako sad. Oo, sa noonak. Dako man siya pagkababae. Dayag na lang yun nga. Diha siyang ubos. Dako-dako yun ang pultahan sa langob. Kanang sa uban anak-anak na niya. Mao! Hindi na ko type ng dako pa eh. Hibaw biya ka nga gamay kining ako. Amahan ko ti ka hibaw gyud ka sa. Ay, uday na. Gamaya bitaw ang imo doon. Ang dapit gud sa may ulhan dapit. Uman. Murag yung usa ka lusok man ni. Tilan. Panita. Ay lang nga ng Maribik. Pangitan na lang laing babae ka ng cute ba? Ayaw ng babae nga dako kay panutpik lang unya ng imuha ni Maribik doon kung makadayon mo. Sa ito amahan ko ti ka. Kay lumpong ni ato murag nagtira-tira no. Murag tira-tira gipisi. Pa, nana ko daw noon nga panguyaban. Cute siyang pagkababae. Taga-Pikas Barrio. Susan yangan. Nala, ikaw good. Ang ako lang ta, ba nga gusto na kong magbinyo na ka, aron makakita din kong apo dong oy. Unsag, gusto maki-istorya sa Maribik nako, Bay Carlos? Ubay, nung unsa naman taon ng bayhana eh. Ikaw ramang naakanunan siyang una-una. Bay, ibugay kay siya ni mo. Buutan mo sa Maribik, Bay, pero dako sa bayana eh. Samot na garo ng iyaha ka dako. Pero bay mayong, doon na ba yung babae nga dako niya ang iyaha cute kaayo. Nya, doon na siya babae nga gamay, puro ang ilang ubos, pero ting dako ah. Murag bas buaya ka na ka. Tuuan na, di kumutuan na eh. Babae kayong dako sa dayang ubos. O ka babaeng gamay sa dayang ubos. Musa di ko ng Maribik eh. Ma? Murag si Marites. Oh, di man dako ya. Tambok ba? Tambok na yan eh. Si Susan ako eh, Pikas Barrio, may ako panguyab. Kang Mamprisila ko no. Ha? Mamprisila. Natural na yan. Muna normal, may tawag normal. Ay, si Susan ako ba eh? Oh, sige. Karong Domingo, mamisita ko niya. Salamat ka din, Susan. Ngayon mo din kong gisugot din. Kana tungod kay ganahan sad ko nimo yung dako manggod kang tao uy. Ganahan jud kog lalaki nga dakong tao. Karaan. Ha? Ako sa day, ganahan sa ko nimo kay gamay kay ka-cute ka. Og mayong. Oh. Gusto naman ko sa edad, busa. Mo'y gusto ko nga magpakasal dayon ta. Di ko gusto uyab-uyab nga dugay. Oh, sige day. Pamayalan di ka. Aron, magpakasal din ta. Susan, ako ino si Papa na ko ha. Karong Domingo, mamahay ko nimo. Ay, salamat mayong. Gusto na sad kay kong magminyo. Og ikaw ang gusto kong mahimong pana. O sa kalalaki nga dakong tao. Asawa rin ka. Ako ka na. Baby, kubuon ka ng imong panty, baby. Ano panty-panty pag maminyo naman ka? Panty-panty ba? Ay, pagpanty siguro na kay minyo ka. Oh, kung pabaon ng Susan, hindi ko gini.
Dong, Arbi, ako na ubo si mong prepi. Tari tayo. Karoon hago ito day. Inyong ata, hindi kita mahubo-hubo kanina ko mag-break. No. Hala. Ki ate ka mo po ba ning iya? Hag. Kan ko ni imo ha? Tambok ba ini? Kasi hawak sa ako, bihawak sa... Isan. Aribe, ako ni masura man tanan. Uy, naunsa ko na gusto. Huma ka na sa imong tudlo eh. Kumingking raman nagkumagkoy mo. Sige pa, Jason. Kagamay. Mayong? Sir Mayong! Mga hayop mo! Mga hayop! Tinuod yun na Susan. Imo kong gibudihan. Imong kabit kina itong katabang si Christian. Pasalo ako itong Mayong. Natinta lang ko kay... Diya mo kong gitiunan og dako kay God niya. Taas pag yun. Sa ilaw-alang ko, sir! Christian! Ilaw-alang ko! Mamugod siya! Magpay siya! Magkilaw na ako, sir! Pwede kikigtigog sa ampot na ka. Pamuruloy piskot! Kung pwede mo bunaloy! Lawas ni mo, gamay ka na kung bunal. Layas! Hindi naman yung April, sir! Ikaw, Susan! Buwag na ta! Dong! Dong, di ta kabiyaan! Dong, kay mahal ta ka! Bisag gamay ng imo, di ta magbuwag ko! Dili, Mayong! Dili na ko ni mo! Nahiwi na ng imo ni Malag ka! Magbuwag ka! Pasalo ako, Dong. Gusto lang kong mukhaon, Dong, dako. Mamang ka na gusto ni mo. Hala, sige, magbuwag ta. Apantiman, inimahal ta ka, Mayong. Mahal ta ka, bisa gamay ka. Balay! Lugan ka na hibaw, sige balik na, sige balik! Magbayad ko na kadugan na! Ang tao mahigog ba? Maglayab siya Paris! Pusa din ako ni mo! Pamanti rin to! Laya sinis ko mo di ba eh! Laya, Susan! Mumisita ka, Maribek? Oo pa. Nakita ba ganina? Ya, naluwi siya na ako nga. Gibudihan ko sa kong asawa. Si Maribek imong ipulig, Susan. Samot kang biyaan gihapon ka na daw. Nakuar ba bayan na, Maribek? Biyaan yung ka na ba? Biyaan mo kang Susan nga gamay itong pagkababae. Saan taman? Nakakita mo kong buutan sa Maribek pa. Ako na suwayan. Kung makita na kong di maya mga lihok, di buwag ka na ko siya. Ay, nala, sige. Mamisita. Mamisita mo ka. Bida, nakuar mo Maribek. Ay, bahala ka. Sige, lakaw na. Looy sabi taon sa kong anak ko. Manghinaot ko nga usa ka babae nga ikabilig balay kanas Maribek. Kana ang ampo na kus Ginoo, Dong Mayong. Bay. Ni ana ta tungod sa bay ni Maribek. Bay Mayong. Muram kog nagduha-duha, Bay Carlos. Uy. Anong nagduduha man ka? Dako mo ko na babayahan na gud. Basig iya ko biyaan sa mas gibuhat ni Susan din ako. Ay, panimpad lang ko ng imo good. Ay lang sa pangunahon nga mag-live-in mo. Mo ayaw na nga makatilaw lang kaniya. Kay lami sa bayan ng bayana, bisan dako. Siksi gumot pa kayo. Sige, pahala lang niya eh. Sige, ako'y manangpit niya sa kanil. Mayo! Day Maribek! Niya namin si Mayong, Day. Ako siyang gikuyugan, Day. Dayon mo diri, Carlos! Ganyan ako nagpaabot! Dayon! Awa, tawa mo. Ganyan ako nung siya nagpaabot ni mo. Ika na sa kas dito, ha? Sige na, boy. Lakaw na dahin, Bay Mayong. Salamat, Day Maribek. Kigisugot ko ni mo. Dugay na kay kung nakagusto ni mo, Mayong. Apan, si Susan ang imong gipili. Abi ni mo, ni atong adlaw nga gikasal mo. Perti taon akong hilaka. Tungod kay ikaw nga akong gihigugma pag-ayo. Naminyo naman sa lain. Wa ko mo dahil panguyab ni mo sa una kay dako magkabag babae. Si Susan gipili ako kay gamay ba pero iyam ko gibudhian. May nakasulti na ako kung unsa hinungdan nga nagbudhi siya nimo. Nangita siya laki nga makatagbaw sa iyang biga. Uy. Usa siya sa mata nga babae nga ngilad para nako, Mayong.
kung ikaw may gugma sa usa ka binuhat, dawaton nimo ang tanan niya, uy. Maribik, Ako, Mayong, mahal ko kaayo ikaw. Busa dawaton ko ang tanan mong apan nga wa magustuhin sa imong asawa. Gimahal og higugma ko ikaw pag ayo, Mayong. salamat. Lagi salamat si mong gugma din ako, Maribik. Ikaw na ipuli ko sa kong asawa. Ikaw na, Maribik. Ka-cute aning imo eh. Malubong naman si mong tambok mo. Dako ka babae mo. Imo cute kayo. Mayong, kita na yung magibuhat sa kuha, uy. Sige pa, sige pa. Kadako ni mo pero ang imo mabatunis, oh. Ubo na ka kong bripa. Yan na. Tanawang ako, di Maribik, tanawa. Wow! Kagamay! Cute sa. Unay gusto na ako. Gamay. Hindi ko ganahan og dagko, uy. Kaya mabunog ko. Musing along ko, be. Doon ko magkulay mong gamit, Maribik. Ano na mayon, ha? Sige, dong. Dayon na ang mayor. Tininggang may... Pero, dong, Ano? hinaya lang, ha? Ang sakit. Sa panya ko. Kuyak na ka gamay ini. Kini, oh. Sakar na sila, sakar, no? Ha? Sige, sige. Sakit. Sakit. Sakit kamay. Sakit kamay, dong. Gamay ini. Dong, Mayong. Ay, salamat. Salamat, Sigma. Mabdos ka na, day Maribik. Oo, dong. Mabdos na ko sa una na tong gugma. Ito kagagmay sa ato, mabdos ka. Gamay ka itong anak. Mura ginig munggos. Daddy na ko! Daddy na ko! Huwag ato, sad. Mami na ko! Mami na ko, dong, Mayong! Malipayo nang ko karon. Pansauna na mo anak ni Maribik. Huwag ko biyain ni Maribik. Isan gamay ang ako. Nalipay ko nga. Kontento na siya o gamay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Glenn. Ginaingon ang babaeng limbungan og bana. Buhaton ang tanan. Aron di kini masakpan siyang bana. Mao kini nitabo ko kinabuhi nga dili na ko mahimo may kalimtan. Uy, mao ba di, Erlen? May kabit ang asawa ni Pariberto nga si Marilucia? Oo, lagi, dong. Kung mo duty ang iyang bana, may lain nga mukatkat sa bintana nila ni Marilucia. Uy, ka-cute ba ni mo, Lucia? Ay, Lucia. Kaluoy sa Pariberto, no? Huwag itaon siya mahibaw nga. Gibudhian siya siyang asawa nga si Marilucia. Nagplano lagi unta ko, dong. Nga badlungon si Marilucia. Pero wa na lang ko, uy. Na problema na nila. Nahibaw ka bag kinsay kabit ni Marilucia? Ang ilan sa kuno silingan. Nga si Baler. Okay. Oh, si Baler gud nga dokero kig babae. Si kinsa lay uyabon na. Wala pili. Laga mo ka maminyo birahan na. Pagsultihan ko na siya. Si kinsa, dong? Si Baler? Uy, ayaw, uy. Basi mag-away mo. Di lang unas Baler ang pagsultihan ako. Si Marilucia. May pagsultihan ako. O, di siya maminag tambag, bahala siya. Ibulgar ako ilang mga binuang ngadto kang Pariberto. Unsa? Mo absent ka lang yun sa trabaho? Aron lang makikita kang Marilucia? Ay, di ko ba absent yun? Mo half day lang ko. Nanggini ko daan sa amang big boss. Nga, nakarulaw na lang ko mo duty. Nahala, sige. Kuyugan ti ka. Ha? Mukoy ka na ko ito silang Marilucia? Oo, uy. Kuyugan yun ti ka. Di ko mo kumpiyansa, no? Basta ikaw na siya tukbo ni Marilucia. Darlene! Abi na ko, kinsay akong bisita. Kamamagod ay ni pare. Og Mare. Ang unsay ato ninyo, Mare, pare. Mare, kanipis ba yan ang gisulob mong sinina? Uy, lakra kayo imong duha ka bobs. Oh, kaya wa man ka magbra. Unya nagpantira ka. Bitaw. Lain na tanaw ni mo, Marioy. Gilainan ka, Glenn? Or giganahan ka diha? Uy, di, Arlene, sabi. Pakap na kagsulti diha, uy.
Uy, ingon ani manggit ko Mari. Uy, nagdinhira ko sa bahay. Magsulobra dyan kong nipis kay nga sinina Mari. Magpantir ako, di ko magbra. Usahay gani, di man ko magpanti. Uy, ayaw sa dana Mari, kalain. Lain kita naon kuno kay panti, uy. Lo, dili baya pari. Cute baya ning ako. Sus, kinaunsa Ewa naman ko man kay. may anak's birthday. Lucia, Asa ka cute. Cute pa ka ng imo, Mare. Kakadako na rabang tao sa imong kabit. Unsay kabit? Butan ko'y kabit, uy. Buhutan kong pagkaasawa, Mari, uy. Ito, day, ay sa pagsultian na day, uy. Way kabit si Mari, uy. Uy, Glenn. Unsay way kabit, God? Buutan ni kumari na, kumari na to, buutan ni. Nayapag naman tingali ka, Glenn. May toyo ka og half day ron sa imong trabaho. Aron mo anhi ka ni Mari Lucia. Aron tambagan siya nga buwagan ang iyang kabit. Kanya mo ingon ka noon nga buutan siya, ha? Oo, no? Naratol mo. Biskot ka man ding dako. Naratol mo ni noon ka nga nakaklaro kas duha ka boobs ni Mari Lucia. Kanya nagpanti lang. Tanay, mamauli ta. Mamauli ta, Glenn. Bito, Mari. Ang tinod, maong ni Ami kay kuan. Ay, nagkukuruya, day. Mamauli ta. Ay, Mari, uli si Mari, ah. Ali si Mari, ah. Mao ba? Ingon anang hitabo ng Glenn? Opo, eh. Wa ko magibong sulti ni Mari Lucia, kay nagsigim na nung kong tanaw sa iyang boobs o siyang ubos. Lami, aling tanaw Mari Lucia pa, eh. Kwanggol kang dako, tortugok kang dako. Boy toyo ni mo nga sudyaan mo si Lucia ni mo? Ang kumari ni mo Lucia? Oo. Ay naluoy ka si mong kumpare o niya. Wa ka ni himo kay ratol ka pagkita niya nindot kay lugar. Wa ka di mao kong isulti ko. Di na ko mag-istorya ang Mari Lucia, uy. Si Pariberto lang isultihan ako pa. Muksulti ka gani ni Berto. Ayaw paghingan sa iyahang kabit, ha? Kay wa na ba taon kay ebidensya? Wa kay ebidensya tawana ka, ha? Nga kabit sila to siya. Saan na kapag sulti si Pariberto pa? Ing na lang nga. May nadungga na kang tabi nga may kabit ang lain niyang asawa. Karon sila ni bahala ang manilog kinsay iyang asawa nga ang kabit siyang asawa. Bahala na sila. Dili pa. Kinalang masayo yun siya nga si Balir, may kabit siyang asawa. Sige, buhata na. Aron kamatay ang tao ni mong tungod sa imong isulti. Ang imong kumpare, ikaw may kaingon nga makapatay na. Ikaw yun yung basol sa tanan kung makapatay na si Berto siyang asawa si Baler. Kaluoy sa Pariberto kung mapriso siya, no? Luoy mo lang. Gusto ayaw pang hilabot sa ilang problema. Ako pa ikaw, no? Tako mo na mo imong baba. Sultihan lang ako sa Pariberto pa. Pero, di lang ko mahingaan og tao kung kisay kabit siyang asawa. Aron, mapanid ang Pariberto ang iyang asawa. Pre. Mao ko na, pre. Nakadungog na og tabi nga may kabit ang akong asawa. Pero, wa ko mutuwa sa mga chismis, pre. Dili makahimo og luib si Lucia sa kuwa, oy. Mahal kay ko sa kong asawa, pre. Mao ba, pre? Yung sa pag siguro nga, mahal yun kaniya, pre. Mahal kay ko niya, pre. Kay, kada abot ako sa bahay gikan sa trabaho, magpaturjak mo siya nako. Pre, ang asawa nga dunay kabit, pre. Dili na ganahan magpaturjak og bana. Pero nga akong asawa, ako ray maluya, uy. Kugihan kay ni sa ibabaw sa kama kong asawa. Ito pa rin, Berto. Nagmatan sa morning town. Uy. Ugman ko makadutig balik. Kay, maabot mas Arlene. Kikas lang probinsya. Mitamo sa kasal siya manghod. Uy. Si Balir ng kusog naglakaw. Paingon silang bahay ni Mari Lucia. May manaog ko, Bi. Sundan ako sa Balir kung asa siya punta. Ang animal ng Balir ay mikat-kat sa koral sa luyo sa bahay nilang Mari Lucia. Mga hayop yun. Kaluwas ko kumpare. Kaduoy ni Pariberto. Botol ko mabalik og kat-kat sa koral. Ang animal ng Balir. Milayat nagbalik sa koral si Balir.
Humanti nagtudyak ni Maria Lucia. Hoy, Baler! Kaniyot lang! Oh, very good. Oh, mo na, Baler. Nakita ka bikat-kat ka skural? Dito agis luyo? Nya. Mau giatangan ti ka. Nga mulihat kag balik. Hapit ka sa kaoras sa sud. Saman? Pwede mo turjak ni Maria Lucia? Ha? Tubag ako. Bay. Ay na lang gud pagpalagod. Kitang laki, mangita mo ito paagi nga makatulja ko babay. Unya kay nagkasabot mo si Lucia bay. Ikaw ha? Hangyo ko lang. Oh. Ayaw lang gid og sapa simbana. Ha? Sabot ka? Sige, mau to. Hayop pa. Mga demonyo. Ilang ibuang buutan ko, kumpare. Di ni may mo. Kinalang maputol na ilang mga binuang. Ngidaan kay pag-asawas Maria Lucia. Igibudhian si kumpare Berto. Kuragan siya pagkababay. Ikaw ba? Huwag kaya pag-asawa ni kumpare Berto. Kuragan pagkababay. Lawam ka pa. Uy. Hi, pre. Mari... Lucia? Wa mo kay panty og bra. Sibo ka may pipi kay sirat anak ko ng pultahan. Karon, pre. Nasirat anan akong pultahan. Sige. Diba sang imong kasaba na ako. Kasabin ako maayo kay wako'y batasang pagka-asawa. Sige. Lami ang kabautos! Lami agin mo eh. Hindi nito kikas baler no. Pwede siyang pwede niyong turjak no. Sabay na, oy. Ay, paghiskot sa tawgod nga wa din eh. Ang atong duhang atong hisgutan. Huwag yung batasan! Mas may... Mari! Gida ito gina niya. Hindi mo gina gina ito diri. Mari! Ngano na kay... Mari! Imo ko kihag ka ni mo. Uy, ang imong babs. Wako'y batasan. Napihis ka dugan. Ngano na kay mo. Mari! Mari! Sa saxophone kang pala. Pretang bawa ko. Tunay nakatabi na ako nga tako. Taas ko nun ang imo. Mari. Hubuan tanin mong persone sa prep. Ikaw di mo nagka. Di na ka kagay magbuo, Mari. Ang minyo. Di ay ha. Kabayo. Hindi ako ipangita. Ludhan na kang kabayong aka. Ang uo pa lang ni. Ang isog ni parada na kasunod ni mo. Sige. Sige, Mari. Sige. Masalong ko tayo. Sige, ka na. Lucia. Lucia. Sige ka. Nganong lami man gyud ang ginadili. Kung mas tabo na mo ni Maria Lucia, wala ko bang itagahasol eh. Unya iyang gibogan si Baler. Ako rin ang gikabit. Mas ganahan ko Maria Lucia. May mangudas kama. Magkakuwag kadaghan. Santa kong asawa, magpatara ang panahon mag-sex na. Ano kung nagtujak manikin. Wala mi asawa ha. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Janice. Ginaingon, bahalag dili gwapa basta usaray tag-iya. Mag-unsa man ang gwapa, nga bisag kinsaray mo upa. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong. Mahikalik. Yes, Kok. Mo home service ka? Depende yun. O si depende, oy. Depende sa gilayon pa. Kapoy ba yan ang mag-home service nga layo, oy? Hala ha, sa amo raman God. Aw? Kasi may magpa-home service? Ako? Ikaw? Uy! Magpaunsa man ka! Magpa-haircut ko bayot, uy. Gipulaan na dyan ko sa taas na kong buhok. Hala no? Ay, nagputli, uy! Ngano, uy? Galimutan ako iniyot, uy. Ana na lang na, uy! Nindot ng good sa babae ang taas og buhok god! Daga na kayo nag-split ends, uy. Daoy! Ano nagputli ang imong buhok god? May na lang na dyan, Nes. Itabo ni mo sa imong naong kung makasugat ka gwapo nga lalaki.
Katawanan. Mura lagi kag diig agaw. Mangunay man ka kukuha ka. Sakto si Coco. Dili na ko putla ng akong buhok. Aron matabunan pod ang kapati sa kong naong. Lechik yung bayota, oy. Mangunay, yun panaway na ko, oy. Nga parehas man tamig dugo. Igagaw pa yun mi. Ay, dawato na lang yun na ako. Nga batik nig naong na ako. Dili yun ko gwapa. Saon taman. Papa, rita tang soft drinks mi. Huwa ko na bungal. Nakabatik yun ko nga miingan siya gwapa. Kanang bugnaw, gwapa ha? Dalag yun yun. Ay, ang sa imo gwapo? Soft drinks ka ng bugnaw? Gamay? Dako. Dako ang ako. Oh, wow. Ganahan ko anak dako. Pila ka inches? Ha? 1 liter ay no? Oo, 1 liter. Taas, oh my God. Di na ako makaya na. Ayo. Sinis! Tunay mo palit! Gawas niya! Huwag ampus balawon! Papa, uy. Bidas. Ay, Papa, sad, uy, nanudlay pa gani ko. Ay, gwapa. Ikaw na saan ni gwapo? Ganahan siyang ganahan. Kagingan lang gwapa. Gwapa bitaw na siya, eh. Gwapa? Gwapahon, oy! Di na gwapa. Gwapa pa na, ugmapahon pa. Ako na anak dong. Pero, di na gwapa to. Papa, uy, agad pagbuot diha pa Pedro God. Ang sa ato ni mo gwapo, ha? Ako? Pwede na ko ibayad. Okay na ka? Nahanap ako nimo. Ay, Papa Pedro, ikaw na ibantis tindahan. Nahalin ng tindera, Papa. Oy, nahalin na sagka? So, ba di ako'y kausap ako mahalin. Kiat ka, dapat lang. Basig nakalitan lang si Samuel nga pakaslan ka. So, ba di ako ko, uy. O ba? Tiwasan na lang ko na ng pag-makeup ni mo na ako, be. Balik ko ato sa simbahan. Nabuntagan ka na sa pauli, Olivia. Diin naman sa kanirampa. Ay, bisag asa lang, ma. Oy, pagpuyo na nagsigiglaag ni mo mag-abi, oy, Olivia. Awas, Janice. Naminyo na. Naginuton kay Gagway, pero nahalin sang kanahan. Ma, mahimo ba, dili ko ni mo i-compare sa kong igagaw? Kay gwapa ko siya, bati. Pero, lain-lain ka maglaki. Why ayo? Why dungog ang usa ka babae nga bisag kinsa ray ubanan? Sa samang klase ni mo, Olivia, why lalaki nga mo tinuod ni mo? Maunay prangkang pagkasulte. Ikaw ang nabana ni Janice? Yes. Nga naman. Wasa ka takihas, ha? Ha? Takihon? Oh. Law na ko si Janice. Kung nga takihon man ko, man siya mga pabadlong na ko. Ari pa ka na ako, malipay kit ka. Kay maayo kong makik-sex. Uy, di man sex akong iapas sa kababae, day. Kundili ang kabuutan o kaligdong. Gwapa man ko kay ni Janice, be. Lagi, pero mag-unsam na gwapa. Kung daghan sang muupa ni mo. Ay, maninuod lagi ka, no? Visit ka. Agay! Imo kong sagpa. Klaro ka na? Samuel, milagro, miinom lagi ka. Sagdi lang ko. Tagsara ni. Nasagpaan man ko ka sa kong igagaw. Nga naman? Sa iya na itong kalagot. Gawas ako dyan, ha? Pangil ako gamay. Sige, Samuel. Nakainom ka? Gamay ra eh. Pagilihing agyanan, be. Tiwas nag-inom sa ama niya. Oh. Ako'y palit og imnunon. Peace offering na ko nimo. Sorry ha sa kung pagsagpa nimo, Samuel. Huy, day, Janice! Apasa dayon imong banana sa ilang Olivia. Nga ba, uy, Coco? Usa nga naman?
Uy, nag-inom ang duha. Kung mahubog si Samuel, makatilaw siyang Olivia. Unsa? Yes, love na kakasawa. Mas love ko ni mo, diba? Oo, love di ka, Bia. Bia. Oh, uy. Mas love it ko ni mo, diba? Mas love ko ni mo, Samuel, no? Taas yung dila mo ra magtila sa wakwak. Biya ay kita mo ay magtipoy. Ayo. Kasi kang maayo, di ka, ani? Di ba? Samuel. Wala ko niya. Ako'y drive, Samuel. Kay ba? Kay di ay awa. Asan si Jenny mo? Si Jenny. Diara. Ako kikalitan mo, ani. Wala kong lisensya, ani. Ikay drive. Klaro na, ani. Kutong taning Bawas sa gilano niya. Kadiri ang bawas. Ala, no, hangul. Hangul ka. Hangul kay hangul-hangul man ka. Drive. Tunog sa klase na ako kampiyon mo. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Kala ko nating ko na ang ulap ng langit. Kapag kapiling na nananamig ka na, bakit ganyan iyong pag-ibig? Libaras kong oy. May kay nagmata ka na. Oh, Janice? Hubog kay kagabi eh. Ingon ka mo gawas ka kay mapahangin ka. Gianhi ko ni gaw ko. Kay ipaapas ka niya nako nga nakikinom ni Olivia. Nga amura sang igagaw. Pero ta kaapasa. Aron akong masukod kung tinuod ka bang nahigog man ako. Oh, sorry day, sorry. Gitupsan kag maayo ni Olivia sa. Napuno og chikinini ng imong liog o Samuel. Hurot uyok day, girot ang uyok. Daghan kay chikinining liog nimo o. Ebidensya na nga nag-jerjer mo sa kong igagaw. Hi, si Samuel. Hi, Janice. Idaran ako siyang init na sabaw nga kinasoy na ako'y nagluto ini. Dawata, Janice, oh. Sabaw nga kinasun? Im na tanabi. Oh, imo bitaw kini para imo ni. Careful ha kay init ra ba kaayo na. Ang biyang panaksan. Di ara oh. Gosh, naman sa akong nang, oh my God! May angay ni mong bitina ka. Hoy, tiglaw! Ikaw na kung gitilawan ni mong panaleche ka kagay! Gitilawan? Maugit ka? Paliwa lang ni mo nga bisag kinsa lang lalaking mo gamit ni mo. Gwapa man ko sa ikaw dili! Dili ko gwapa kay usaray tag iyan ako. Mag-usa man ang gwapa nga daghan kay miupa. Ay, kaka! Gagabitaw! Gagapisaw ako! Ikaw unsa man ka! Muni bayang may mong paryot at balang ka! Help! Kutun tunarot ni mong buhok! Help! Upaw yun! Ang kilay ni mo day! Wala na ko makaagwanta. Na-insulto na ang akong pagkaasawa. Way ayo nga pagkaig-agaw sa Olivia. Bisag kinsalay lalaki nga muupa niya, apil pang akong bana. Nagpaupa sad siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Benny, ginaingon, strike while the iron is hot. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Alex! Alex! Anong gitawag ni mo sa Papa Alex, ma? Ha! Animal lang amahan ni mo, Romeo? Manglaba na unta ko. Gisapot kong kalit kay may nakitaan kong bra sa bulsa sa iyang porol. Kung anong sa puto naman ka mabining, ay mo mong ka ng bra. Dili ako ah! Oh, kinsa dito, ma? Sa oyan, dasa siguro to si mong amahan. Uy, yaba, uy. Taka ka lang da. Taka, bitaw. Imuha tong bra, oy. Ako, kini, ako ning bra. Kagamay aning pantaptoy.
Kung sa ibang taptoy. Panatong tap-tap sa tutoy. Samang kay. Dili ni ako. Dili ni ako do. Wa ko'y bra nga lis-lis. Kang kinsa niya. Kang kinsa ni. Ambot lang mo eh. Kinsa ning bra! Kinsay tag-iya ining bra! Ang muangkon makadawat og 5 ka kilong bugas o grocery items! Nang bining ako, ana! Vicky? Ikay tag-iya ining bra? O, ako, ana nang bining. Unsay imong ilhanan nga imo ni? May nagkasuwat nga anak ko nang. Awa, tanawas tikita ana. Di na ni mo nakitin ng bining. O ganong dito maning Alex nga kumbana? Ha? Aw, diday na ako ang bra ng bining. Oy, sige na, sa ka na Oy, klaro din na. Vicky, balik din Vicky! Hatagan pa ta kag 5 ka kilong bugas o grocery items! Balik din Vicky! Uy. Pangartis sa doy, binig na oy. Binita ko bayot, dili ko binig na. Pagpagwapa ba, aron di mangitag batanon si Alex. Pa siya matagbaw na ako? Kining akong performance, labaw pa nis 16 anyos youth. We, di nga nang bining. Buang man ka kang ikasulting bayuta ka. Nang bining, si Alex himsog og panglawas. Daghan pang mga babae ang madani sa pamarug sa imong bana. Samtang ikaw nalusyang naman ka. Napay gisulod nimo ay tanawa maglibog ko. Unsa man na? Say porol? O say porol. Sayaldang porol. Ay, hilas kang bayuta ka! Mao ni Kolots! May kay ni anak ka, Alex. Kahumot sa bra! Humot sa animal ka. Kanus alang nagsugod ang inyong relasyon ni Vicky, ha? Hoy, Bining, unsay relasyon ba? Agi! Nalagpa ka manggod! Demonyo ka? Kabata ni Vicky, sama ra siyang imong anak, Lex. Ay! Pait na ba yan ako eh? Pait? Ikaw pait? Paitan ka nimo nga tamis man kay kas mga babay? Kung nahibaw pa lang di ay ko, Lex, ingon ini ka kahimabay, di yun ko magpakasal nimo. Unya, nganong kamo may nigasto pagkasal nato be? Sabada ay, di sa ka ay, kay may pangajian pamanday ko. Awa. Sa naman raw orasa. Bali na yun. Alas 7 na sa gabi eh. Ay, mga ji, pamanday ko sa tonsilingan. Ay, di sa ka ha. Unya na lang tong padayog away, iniguman ako pangaji ha. Ay, ginoo ko. Nye. Mike, surti ko sa inyo onday. Unsa man lo? Uy, Amos Alex. Dili. Surti ko sa inyo on! Olo. Okay. Ni? Manihapon na ta. Sige na mo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lord, daghang salamat sa grasya nga imong gihatag namo. Og Lord, salamat sad sa mga disgrasya sama sa pagkapalikiro sa kumbana nga feel niya ulitaw paghihapon siya. Ngano yung anak mo ng imong paji? Nangatong anak mo? Di ka mauwaw? O niya, ikaw, nauwaw ka. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Humana, tag-ampo, mga onata. Nahimong sulti ta? Mahimo man. Bayan sa unsa man na Romeo. Bahin maaning si kasuko ni mama ni mo Bining ba? Mahimo ba? Ay, tagi problema sa mama. Ay, luoy biya ko niya. Romeo? Bako matay na sa mama pa. Ganahan ka, nga ikay basulon sa iyang mga kaliwat. Romeo? Uy! Vicky! Kanilang day! Vic! Ay, kukuptinoy, Alex. Manoy taroy? Nasuko bayas ng bining na ko. Magbuwag na tayo, Noy Alex, uy. Di ka mo sugot, uy. Pamagos, Alex.
Iba sige sumbong kikas DSWD. Kami nyo gigad patbayaan niya Vicky, ha? Dili, oy, 20 years old naman ko. Ay, palag ya. Ay, palag. Ha? Ay, palag. Basta, kung padayon ang panimo ang inyong relasyon sa akong apo, do. Nakabati ka? Hello? Padayon ba yung relasyon sa akong apo? Ipatuon niya mo sa abogado nga. Gi-rape ni mo. Si Vicky ay. Uy, wa man ko rape niya. Wa man ko rape niya, lo. Alex. Ay, ngako, mandayon. Lex. Uy, bag-ubay akong kaliko. Simuta akong buhok. Oh, smells terrific. Sama mo ko dyan, Bining. Tawag dia. Wa pa man ko ka agod. Uy, unya, basa pa man ang akong buhok. God. Okay, labot. Ay, lain na sa danang wa kay labot do. Oy, bana tamang ka, asawa man ko nimo. Ato bang ako ba? Sige, nagoon. Sumuka ni mo, Bining, ay. Samo ko? Karon na lang. Sa bago patang minyo, sigihan ko nimo. Bisag nakatog na ko. Sa una man to. Sa una, ug karon parihas ra na. Badiya, eh. Oh. Uga na kayo na. Uga kay wa na may bisbis. Bisbis ko, Lex. Uy, ang Bining, ay. Tawag na di, ha? Ita ni maidara na tayo. Hagukan na lang ta. Dapang kulihan. Talikdan pag yun pa, Eds. Oh! Ngilgil kagiututan pag yun ko. Maramag nagisi ang kuduroy. Purti pag yung baho, ahak man ka ni banahak. Mura magbasurang nalata. Dili giday ka, ha? Patugtog pa kang kanahana ka. Ako'y mangitag paagi nga mabisbisan ko nimo. Yak at kang banaha kabisa maini. Bagulat ba ni mo, Unsa Bining? na? Mura ko gilat tataugan sa buwak kalibutan. Nabitaw ka. Bahawa! Darebe. Bahawa! Ay! Agay! Ja! Sa pagtukmod ni Alex nako, nakrak ang akong batang. Paglisod na hinon kog lakaw. Uko siya nga akong giyakan. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Carmina. Ginaingon, ang kinabuhi adunay kasakit o kalipay. Mas maayo maguna ang kasakit kay humani ini adunay moabot nga kalipay. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Daoy, daghan mang naa sa kong pisalanan. Maawa man ko mangumpisal. Miss, naglinya sad ka? Aha. Asa ang last ng linya para mangumpisal? Kana diha oh. Wala ka naglinya? Wa. Salamat, miss, ha? Sige. Buutan siya dagway. Pariunon ang iyang naong. Wa pagay ko makakumpisal, nakasaan ako. Muli niya na lang ko aron makakumpisal pod ko. Oh, nangumpisal ka? Pero unsa? Para mahayahayang akong pamati. Oh, ingnan lang yun nga daghan kag nahimo nga sa maong nangumpisal ka. Dili ko perpekto, Femi. May sa ako. Mao na nga akong ikumpisal. You're fake, Carmina. Kung mo ay imo na nako, okay lang. Wa ko'y mahimo. Ug wa man ko'y angay nga ihatag nimo nga rason ngano nangumpisal ko. Besides, it's me, not you, Femi. O unsay pasabot nimo anang pagkasultiha, ha, Carmina? Just saying. Uy, day, Carmina! Ay, kumpiyansa ni Femi, day. Kay, anak ko, na mo ana! Ano kasulti mo ka, anak bayot? Uy, girl! Gitukob ni Femi ang akong boylet, no? Wewe. Uy ka dyan? Tinuod lagid, no? Pero nga akong boylet, no? Huwag niya mapaki. Kagipili man ko sa akong boylet kay niya. Uy, mao ba bayot? Ganun, girl! Ay, kakalit pas uwan, ay.
Busog na ba na? Ana lang ko sa unahan sa simbahan magpasilong. Mulabang na ko. Ay! Hala! Napilo pa rin akong payong! Ah! Nabasa inuong ko. Ay! Ginoo! Ay! Nabasa jud ko ay. Ay! Uy! Basaan ako eh. Sige ko na. Hindi ka na ako lang. Lo, nagka-familiar man ko anang tawana. Lord. Miss, sorry nga. Nagilakan ko kay maruglo ang akong gibati. Namatay ang babae nga mo'y tanan alang ka na ako. Kaslo na unta mi, diyang yataki siya ang namatay. Yan ang adawa sa among kasal. Mao ba? Condolence di ay. Dondon ko, miss. Carmina pud ko, Dondon. Oh? Bago mo lang siya nakaila? Close naman lagi mo, as in. Uy, ngano di ka girl, oy? Wala ka tungod nga magka-close dahil sila si Dondon o Carmina? Gamong ganin ni Carmina, dugay na mga amiga. Pero, di mo close yung kay traitor ka. Unsa ka diha, bayot? Kaya nga no, di ba tinuod? Are! Oh. Ay! Ano ka ngayon? Kisay mo, ha? Kisay mo! Agay! Alam mo, boss, yun! Bayot ka, agay! Ay, bugat ka kakamag... Nag-oo ka? Naunsa man bayot ay! Ay, bayot! Naunsa man mo! Unsa man? Unsa man? Gusto ka bugno? Gusto ka bugno? Sige! Kuminita mo! Nag-away mo? Oh! Tungod ni mo! Dondon! Ay na mo pag-away. May ibalita mininyong duha ni Carmina. Magpakasal na rin. Unsa? Kasal? Oh, bayot, Femi. Magpakasal namin si Dondon. Di ba? Ang saya-saya! Kasal dayon! O sa mga Femi? Nasuya na po ka! Ikaw Dondon. Dawaton ba nimo si Carmina nga mamahimo nimong sawa? Akong dawaton, padre. Pa man. Ikaw, Mina. Dawaton mo yung Dondon nga himo. Dawaton ako, padre. Dali, Dali, Dre. Ako magpatiwasa. I'm sorry, Father Andy. Nagdali man mo. La, lips to lips mong duha. Lips to lips agad? Ay dugaya kay daghang taon na naon ninyo. Unya lang tiwasa ninyo kung adto no muskatri ha. Sige pa. Kalau may isa kong asawa. Anong lami man timplahan? Bupas kitimplahan. Dondon. Dondon. Oh, paspas na. Pamitay ko na say. Paspas na mo eh. Dondon. Kapaspas eh pa. Birahe! Bumbahe! Lain naman ni Sunan yung mali. Doon nga nung ka doon. Namatay na namatay sa kamay doon. Doon! Minsan natikman ang init ng iyong halik. Kala ko nating ko na ang ulap ng langit. Kapag kapiling na nananamig ka na. Niya ka ba sa dinhi aron muluag ang imong gibati? Ako si Ray, seaman ko. Niya ako ning dapita kay gusto kong muluag ang akong dughan tungod sa babae nga bakakon. Ay, nagsabot naman ang tami nga after 10 years sa akong pagbiyahe sa barko magpakasalami pero dibuang ko niya eh. Pagpauli ka na ako, mabdos ng kanahang dako. Excuse me. Wa ko'y panahon nga mamati sa imong love story. Excuse me. Sorry, miss ha. Pero igo lang kung nisulti ni mo ini. Maay na lang kapahungaw ko sa kahuot sa kundugan ba? O mawanin ako isulti ni bisan kinsa. O nagpalayo ko sa among dapit. Wa ako magdahom, naabot ko yung dapita o nakita tika. What? Magpakasal ka, Carmina? Ni kinsa? Nako. Uy. Ikaw na yung friend ni Carmina di ay nga gisigihan niya gisgot na ako. Hi, ako si Ray. Siya?
Oo ba yun? Carmina, Father. lisyon ninyong duha, ha? Lisyon. Congratulations. Thank you, Father. Thank you, Father Thank you, Father Andy. Andy. Happy? Happy. Happy. Kauna ni mong bana, ako'y nagkasal ninyo karon sa ikaduha gyapon ni mong bana. Aw, ikaduha ni mong bana. Ako gyapon ni kasal nimo. Beda. Di na jud ka virgin sa. Hello, Father. Uy, ayaw, anak, Dre. Pagampo mo perme, ha? Salig sa naas-taas, okay? Nga naman, Father Andy. Ngaway daw tang may tabo sa inyong kaminyoon. Sa ibaw na ka. Tabangin mi sa paggampo, Father, nga dili na mahitabo. Bahala mo Ikaw, niyo. ha? Dre, pag ginolo, Dre. Uy. Joker sa ni Father. Ako dahil mag-ampo ninyo. Kamoy mag-ampo sa inyong kaugalingon. Tabangin sa mi. Tabangin sa mi, Father. Dili ko mag-ampo ninyo. Ayaw lang, Dre, para buhat tayo. Bahala mo din. Dre. Bitaw, Padre. Naibaw ko unsa nang naasay muna una, Padre. Bitaw. Isaad na ko, Carmina. Dili og di gina ko siya biyaan, Father. Dili, Padre Andy. Gusto na mo, anak, B. Nalimbawt ba akong balhibo? Hello, Bayot. Girl, Oh, relax lang ha. kay, Kalma lang yun. ano di ay, uy, naunsa man, Bayot? Naunsa ka? Bis oras sa maros kagabi, nanawag lagi ka, unsay problema? Wag, girl. May pahibaw lang ko nimo. Nga? Ni ako karon sa daan. Doon na sa atong dapit ba? Ako nakita, girl, si Ray nga imong bana. Nga? Na-disgrasya, girl. Nabangga ang iyang motor sa pader nga simento. Oh, girl, nabuha kang ni Ray. Hello, Carmina. Carmina. Hello, Carmina. Carmina. Grabe sa, duha ka lalaki nga akong gipakasan. Pulos man kikuha ni Lord. Ingon niya magtiaw ang kapalaran, girl. Rapis ang tiawa, Bayot. Uy, gibiyaan ko nila nga dili ko na sila makita pa. Lord, kung unsa may rason nga mao ni nahitabo na ako ni gidawat. Sorry. Sorry nga nakasulti kong pagmahay nimo. Sorry, Lord. Sa nahitabo na ako, wala ko mangitag lalaki sa akong kinabuhi. Panpang niabot pero gibalibaran ko silang tanan kay di na ko gusto nga mabiyuda kog kadaghan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Santos ginaingon. Wa ko'y labot sa imong kagahapon. Ang importante nako nga imo na kong gisugot. Dako ko na kaya ng kalipay. Tungod kay mahal ko kay ikaw. Mauning nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Day, Vilma. Mao na, Santos. May uyab na manggot ko. O gani, natugyan ko niya akong kaputli. Oo. Basta pasaylo ako ha. Dili ko mahimong dawaton ng imong kukma. Nakagusto ka man di ay nako ya. Dugay ka nga nang uyab. Uwahi na gid ang tanan. Di naman ko angay nimo. Di agyod, Santos. Na, ikaw na gyud sad astanan. Nagpaabot na ini musbil mo nga mudiga ka sa imong gugma. Wa ka gyud mudiga, magkabanga. Ay, nagmahay bitaw ko pa. Mauwa mong gugo nga, manguyab niya. Anak mong gugo, basta ako'y makagusto babae pa, mauwa mong gugo mudiga. Sa sunod ba, kung doon na kay babae nga magustuhan, no? Buraki na yun! No? Buraki! Kanugo na ni imong bunal, uy. Baya, ang perti na kuha. Unya, mauuaw ka? Uy, baya, no? Saka ba? Bitaw pa eh. Sa sunod simana pa, adto na ko isahin sa akong labaw sa Pikas Lungsod. Kung makakita ko dito babae nga akong magustuhan, birahan na lang gid ako eh. Di na ako mag-uwaw-uwaw. Kana, di ay. Kana! Naaraman din na! Ay, may ni Bay Bertuda kay duha ta nga didto i-assign sa bagong kumpanya nga gi-open ni sir.
Wala eh. Pero ikay ikaw yung pili mo manager. Mao gyud. Gikaluyan in taon sa Ginoo bay. Pero wala ko certis gugma bay. Kayong babae nga kung gigugma, may uyab naman. Paita. Naghanag yaw-yaw naman eh. Naidaghang babae ito sa probinsya. Mas nindot na unto taga-probinsya nga mababae kay putli pa. Di sama din sa taga-syudad nga halbong na. Unsa rin taon kay. Pero dili sa tanan ha? Kasagaran lang ba? Dili na mga virgin pa, di kay bulhang na. Pero di mapiling virgin yun dito sa probinsya. Oy, noon sa maka. Ay, manginaot na lang ko bay. Nga malimtan ako to sa Vilma bay. Manginaot ko, bay Berto. Bay. Bida bay. Ano saban? Dali, ani mo makauyab din yung dapita bay Berto eh. Sa? Huwag mo sabuti mo. Ano Hindi ka makauyab diri. Dali kay ko nakauyab. Hindi kay makauyab. Nakauyab na ko. Nakauyab? Kaya ka nang makauyab. Huwag pa nakauyab. Saan ka eh? Dali, ani mo nakauyab diri. Handa mo rin sakto. Paita. Ay. Oy, abi ni mo doon na nagpakita gusto ni mo eh. Silingan na to din sa tugyabangang bay. Mabayaw ka na. Girlim ko rin nga na. Uy. Ang problema, sigsugal na nasak ng sigsugal sa silpon. Dako-dako na mong mapildi yung sahay. Oo ba? Sugar ulit. Pero bay, murag kaila mo kung anong bayana bay. Ha? Kaila ko ano eh? Kaila ito? Kaya kung sigiling ko niya, sigiling tutok sa silpon. Nagsugal na ng slot machine. Ano ito na ko na sa magsigig lingkod, sigtan ako sa cellphone. Ambot lang. Oo, kaila ko na bay, kay may kuyog man na sa pirmi nga guwapasad. Iyan ang kagaw bay. Biyuda na. Mo ba? Bida, hugot kay kangay sa. May tiraduron sa. Kay... Tiraduron? Oo. Ustar may anak ka na. Mo ba? Nagisgot na ba na ni mo? Nga crash kuno siya ni mo. Na-crash siya. Mo ba? Yamat rada. Testingan ako ng panguya, baby. Para lang doon na tayo kalingawan din ba? Laay kayo eh. May nang biyuda kay... May nang muda. Inay mong uyab. Nga mamisita ko sa iyang igagaw nga biyuda. Bay Berto. Salamat ay pinahanga. Gisugot lang ko nimo. Kay may pagtanaw masab ko nimo. Pero unsa ha? malipay pa ka kanako. Di na ba ako virgin? Gani may anak na ko nga kamay pa. Usa ka tuig pa man ko nga napyuda. Okay ra oy. Tungod kay mahal man tika. Og okay ra ko nga ako unya ang mga mahan sa imong anak. Santos. Salamat Santos ha. Gitagpaw ko nimo sa sex ro kayo na. Bisag may anak na ko pero sa guntok yapon ko si imo. Grabe ka dako kataas ana oy. Magminyo na unya ta ha. Ug ako tungin nun sa papa nako nga magminyo na ko. Sunod semana mo bisita ko sa amo. Ako niya ingon sa papa nga magminyo na ta ha. Tinuod ka Santos. Magminyo na ta. Pagkaslan ko nimo. O pina. Tungod kay gipulan ako sa kinabuhi nga ulitaw eh. Busa karon gusto nako nga makabato nako pamilya. Inigulin ako, sultian din ako amahan nga magminyo nako. Salamat Santos. Salamat kayo. Sige, magpakasalta. Magpakasalta dong Santos. Kuyog baboy gigay ka na. Abi kay mo uli uli sa ka. Ikaw kuyog iro. Uli sa taon ko duaw ko sa amo. Nunsaw ka eh. Oo ba? Bay. Ning pag ulian ako bay no. Manangid ko sa akong papa nga maminyo ako. Pakasla na ako to spina bay. Inay mo ha. Oh. Asas ko. Iro ko sa papa. Magminyo na siya ko. Pakasla na ko si Girly ang sugarol. Mula gidangat. Sunod-sunod magkana ko eh. Kasi ako buhaton sa nimo. Porbida. Ay. Kung gipulaan ang kas kinabuhing litaw, no, labaw pa ko. Magminyo ako sa Girly. Bahala na. Usa? Namatay ang uyab ni Vilma? Kay giatake sa high blood? Uy! Bag-ulo namatay. Wa ba gani sila makasal? Namatay na yun. Tabla ra biyuda na sa Vilma eh.
Kung mauna, may kay gayunan di ko nga maangko na ko siya pa. Oh, sibot mo yung pasabot, ha? Manguyab ka niya? Ha? May uyab ka naman in taon, oy. Nga to sa probinsya. Unya, manguyab sa pagka ni Vilma. Magbaton ka og duha ka uyab sa imong kinabuhi. Salamat day Vilma, nga gisugot na ko ni mo day. Salamat kay Vilma. Ikaw gyud ang akong gigugma day. Bisan pag may uyab na ko sa probinsya, no? Apan, ikaw paghihapon ang niyas akong kasing-kasing day. Pero Santos, di naman ko naman ikaw pasigarbo. Kay, wa naman. Di naman ko virgin. Nakuha naman ko sa uyab na ko nga namatay. Wa ko'y labot sa imong kagapo day. Ang importante na ko, nga uyab na ta. Tungod kay mahal ko kay ikaw day. Mahal kay tika, Vilma. Santos, sige I love you. I love you. Kimigaw na kay ko, ani. I love you so much, day. Ano ba na pa? Agay, uy, hinaya, uy. Agay, ako na virgin na. Ako na virgin na nag-usap mo ni Agay. Santos, mas Santos, uy, kahinay, bali mo. Sige. Birahe! Bumbahe! Mau na pa. Mau ba? Pastilan. Siya na Vilma. Vilma, imong pakaslan. Mau na pa. Si Vilma lang akong gigugma og dili sa Pina. Busa buwagan gina ko sa Pina pa. Buwagan ko siya og magpakasal mi ni Vilma. Perting hilak ni Pina diyang gibuwagan ako siya. Apan di siya ang akong gigugma. Si Vilma ang akong gimahal. Mao nga siya ang akong gipakaslan. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sydney, ginaingon. Ang padre di pamilya, buhaton ang tanan nga angay buhaton, aron lang ang pamilya makakaon. O kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Pag-ibaka! Ibagsak! Ibagsak! Ibaka! Ibagsak! Sudli nga to nga. Panas ko anak na sa luda. Iagis ko ito mo. May uba na nag-strike. Pita, kung apil mo siya, anak? May uban tingali siya sa strike pa. Kay usama siya sa tangunon nga trabahante silang kumpanya. Pero bisa na. Higit siya angay nga mag-apil-apil ang strike. Kay lisuro na makasuod og trabaho sa ubang kompanya taon. Kay notado na siya nga mo strike siya. Ako ba ito siyang ipugngan? Pero gusto manggit ko na siyang musuport sa uban nilang mga kauban nga nangatak-tak. Pero na! Ay! Nena, ay, siya na rin pa. Nauli na ka nag-strike. Aray! Nagabian ko sa pupaw ni da. Oh, sige lang. Uy! Niya day ka pa. Paamin ako pa. Kaliwan ka sa Ginoo sini. Sige, hindi lang ko magdugay. Paulay na sa ko sa ato, Roda. Manihapon sa tapa. Sa bayan lang ko manihapon. Sige, bayan ninyo doon. Gutuman na day. Pakan ako, bi. Oh, sige. Dungan na lang ta. Wapa masag ko manihapon. Ay, paita eh. Niya na di ka, Sydney. Day, sorry ha. Huwag hapon ko kakitag trabaho eh. Sagdi lang ko. Looy na kay kunin mo day kay nang labadan lang taon ka. Ay, kluoy-luoy na ako. Kay iko rin mo kumitapang aron makakauntag katulos sa kaadlaw. Mukhaon na ka? Sa may sudan niya. Sardinas. Ay. Ay, Sydney. Paita na ginatoron day. Sige lang tagsuwag sardinas, ani. Aw, agwanta kita. Kay wa pa man sad kay kita. Ay kabla ka day. Ningkamot yun ko nga makikitag trabaho. Bisag unsang trabaho basta kay mabuhi ta. Kanay trabaho nga tinarong ha, Sydney. Ayotong ko pa kanaan ang gikans din na utan nga trabaho. Oy, dili day, oy. Baalag bisag unsang trabaho day. Basta diniyos lang. Bisag magkargador pa ko spear. Di yun ako na ikauwaw day. Oh, may Sydney! Siya to mo! Bay Ariel, nialagi ko kay magpatabang ko nimo nga makakitag trabaho bay. Bisag unsang trabaho bay, pwede ra ko. Timing nga ni mo by Sydney. Ha? Nagkinahanglan ko 5 ka tawo alang sa akong project. Pero kusira ni kabuan bay. Oh, okay kayo na bay. Pasudla ko na ha.
Day Roda, nakakaon ka na? Ha? Uwa pa dong. Maayo noon kay doon ako'y gidang pansit oh. Di magkakipalitan na. Kuan, sobra ni sa mong pagkaon kanina sa mong gitrabahoan. Usik man kay wa na may nangaon na ni. Matong gipadaan na lang ni Bay Ariel. Gipadaan niya na ako kaysa ilabay pa ni sa basurahan. Limpyo pa man eh. Og ni ako ihatag ni mong kwarta. Sweldo na ako kaysa badaw man ron. Sige na daya, mangaon ta, dali na. Ha? Kaluoy sa kumbana. Naning kamot yun siya aron makakaon may lamit nga pagkaon. Dali, aram labay sa buwan. Ay, kuto pra gahapon ang among trabaho sa project ni Bay Ariel. Ay, ngita na sa kuglaing trabaho ini. Sagdi lang, good. Timing sad, himuon kong tiglabas sa mga hapin sa lamisa sa catering sa ilang era. Ugma na ko magsugod dong. Maluoy lang gyapon ang Ginoo nato ani oy, dong Sydney. Day Roda. Day, nagmata pa ka day? Yun is it. Sa kabisi na to, sige pangitag kwarta ba? Ang tod atong panagtiayon, nakalimtan lang nato. Unsa pa'y nakalimtan? Nga magtiayon man gyapon ta. Ambot na akong ipasabot ba? Kana bang buhaton sa magtiayon ba? Wala na to buhata. Anya? Buhaton na to ron kay ninumduman man na to. Pagkakay sa kumpana, oy. Bitaw sa, nakalimot na lang tayo ni. Maugyat. Karon di na nato malimtan. Sugda na nato dahi. I love you, Day Roda. I love you too, dong Sydney. Sydney? Uy. Sydney, ay, wala ka magkailan ako ha? Ako ni Uy, si Marito. Marito? Oo. Uy, Marito! Pero, yun anong, hala? Ano, unsa kasi kang mata mo ha? Ay, nabayot ko ha? Bayot naman kong daan, good. Pa-classmate na to sa elementaryo. Ako lang kitago. Walang kumulalad. Pero kay patay naman ang akong amahan nga pulis. Pulis mo gusto, mga adlok ko. Lad na yun ko sa akong pakapakapa. Bayot na ko. Kumusta man ko? Mo ba? Niya, sao, lisod ka eskapobre na eh. Ay, badi ako eh. Lagi? Saan tayo mong trabaho ron? Sawa pa ko'y kuwan a farm. O sa rakabuok parlor ang akong business. Pero kay naka-afam, man kog dato. Ana-ana ko'y 5 ka parlor. O doon na ko'y daghang mga events nga gyandel. Ano sa may buti pasabot ni mo ng events, Marito? Marita lang ay. Marito. Marita? Marita, sige, Marita. Kung doon ay mo invite og fiesta, og magpakalingawan, og bisag unsa lang ko diya, drama, variety show. Ako'y mangitang museo. Unsa man? Doon ako'y macho gay contest. Karong Domingo, apil ko. Unsa man? Need kay kog tinuod nga lalaki. Mga 10 ka buak. Uy, sige. I-apil ko na, Marita. Lagi, Marita. Apil ko na, ha? Ladies and gentlemen, ang nahimong macho gay, wayline kundi ang contestant number 1, Miss Philippines, Sydney Kalinga. Ay! Nakadaog ko! Nirang imong TF, Sydney. 5K. 5K? 5K ni Marito? Ay, bawiyan ko na rin 5K. Bumasikag manito dia. Marita! Roda, badlo ka na imong bana, oy. Kaya nga naman, tiya. Laway kaayo. Nagpakitas iyang bugan. Ha? Niapil gabi dito sa among barangay nga nagmacho gay. Okay na ko, anak tiya, uy. Tarong man to niya nga pangita. Bastang importante, walang may magyatak og laing tao. Lisod ng moimento mi tiya, unya, doon ako'y giyatakan nga tao. Ako ba yung ipasabot, Roda? Hala, waman ko'y ipasabot tiya ko eh. Ha? Badlongan ang bala ni mo, ha? Di ka rin kakabadlong, anak. Ako'y mo badlong niya. Pakauwawan gid ako si Sydney sa daghang tao. And now, ladies and gentlemen, aniya ang atong kinakusgan nga contestant. Contestant number 1 from Sydney, Australia!
Naara si Sidney ni gawas na. Ha? Di ba rodai mo ng bana? Oo, si Sidney bitaw na tiya. Pero nga nang apel mo na siya miskay, uy, di man na siya tinuod nga bayot. Di na tinuod ka bayot! Nagpabayot-bayot lang na aron makakwarta! Pamugas ng iya, ha? Tiya! Bisag makauuwaw ang gibuhat sa iya ni Ruda nga tigu ang daga, awagig ko nagpaipik to eh. Ako lang nga makadiskarte ko, makarakit ko. Hangtod karon, rakitero gihapon ko. Uy! Umawat to mga kasuners atong palimay drama completion part 95. Usbon ako pagpasalamatan katong tanan ga comment sa ato. Daghan jud ka salamat sa inyo nga sa jud mo na appeal sa ato ang pag-intro vlog no. Hinaot mga kasuners no, nalingaw mo sa atong mga drama. Ug akong basahon, usab katong tanan ga comment sa ato ug ato i-shout out. Mambal Binata Fales, shout out mo di ma'am. O shout out po di ay sa imong pamilya na sa Butuan City. Ma'am Marisa Hilwa, shout out po di ma'am. O sa imong pamilya po na karon sa Butuan City. Oscar Abedog, shout out mo di Oscar Abedog sa imong pamilya diya sa Cebu. Shout out Edgar Palma. Si Vilma Amor, shout out ya. Mirna Urban, shout out po nimo dia. Mirna Urban, si Karin Baroy, shout out po dia. Si Susit Palmiros, shout out mo Susit Palmiros. Si Dayan Baler, shout out mo dia. Si Tofir Valdez, shout out mo dia. Si Helen Basil, shout out mo dia. Helen Basil. Si Judith Sakia, shout out dia. Si Bobby Karel, shout out si Mua. Milda Yikyek, shout out. Si Christopher Valdez, shout out mo dia. Si Analisti, shout out. Si Jubuna, shout out dia. Si Romy Boy, shout out dia Romy Boy. Silencio si Chico, shout out ni mo dia sa Zamboanga City. Si Ma'am Chrislyn Tapaw, shout out dia ma'am. Ug sa imong pamilya na karon sa Cagayan de Oro City. Si Sugar Santos, shout out ni mo dia ma'am. Catherine Sulip, shout out. Si Isabel Sierna, shout out ni mo dia. Si Arnold Burnal, shout out. Si Lina Buna, shout out. Filosina, shout out. Si Berna Siroy, shout out po ni mo dia. Si Music Lover Mix, shout out. Si Janice Ramos. Si Richard Isco, shout out dia. Si Lucy Silma, shout out. Si Judy Primo, shout out dia. Si Cathy Bando, shout out. Si Christian Velia, shout out dia. Si Amanda Torres, shout out mo dia. Joseph Bacaro, shout out. Si Vika. Umaw to mga kasiners no. Tanan ga comment sa to atong gi-shout out sa last na to nga intro no. Gusto na ko pasalamatan mga kasiners. Katong tanan jud ga comment sa to. Salamat jud kay sa inyo ha. Nga naadjud po mo nga pirmi ga comment sa ato ano nga nakasabot mo sa ato para ma-appeal po nato sa atong pag-vlog no. Ug tangi lang mga listeners atong sunod nga upload po nato no nga part 96 maghinahinay na po tag-edit karon para maka-upload na po ta mga listeners no. Salamat jud kay sa inyo mga listeners nga naadjud mo pirmi ga sunod sa atong mga drama. Salamat jud kay sa inyo ha. Kini atong drama lingaw-lingaw lang ni siya no. Pawala lang sa mga kahago, no? Pawala sa stress. O katong wala pag-comment, alam mo kaula mga listeners, kay kini atong drama, lingaw-lingaw lang ni siya, no? Usbon ako mga listeners, daghan jud kay salamat sa inyo ha, sa iyong pirming pagpaminaw sa atong mga drama. Daghan kay salamat.